Ginoo, pinagi sa iyang pagmula sa iyong dugo alam ka na itukod ni Jesucristo imong anak ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa imong kaayo santusan kami bantayin sa kanunay piniyama ng pangayo pinagi sa mga Ginoo ni Jesucristo imong anak nga buhig harapan kanimo sa kahanturan. Amen. Dati ko. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ang Ginoo miingon, mulampos gayud ang akong alagad, magamhanan siya og pasidunggan pag-ayo. Daghan ang mahibulong kaniya, kay nadaot man pag-ayo ang iyang panagway, ug di na kinitsura ang tao. Mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasud, ug maamang ang mga hari sa iyang atubangan. Kay ila mga makita kadtong wala isugilon kanila,
o makasabot sila ni atong wala nila hidunggi. Ang mga tao mitubag, kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw, kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo, kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad mutubo daw tanom diha sa ugang yuta. Wala siya kaambong nga makadani kanato, ug dili siya gwapo nga mabihag kita kaniya. Gitamay nato siya og gisalikway, nakasinati siya mga kagul-anan ug mga pag-antos. Wala gani mutanaw kaniya, wala nato siya tagda ug ipakawalay bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay magantos ug gipas-an ang atong mga alantoson. Apan giisip ta nga iyang pagantos silot kaniya sa Dios. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala, nangapangos siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga mao'y nakaluwas kanato, o pinaagi sa iyang mga labod na maayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag, wala musubay sa hustong dalan, apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Bisag gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan, ug sama sa karnero atubangan sa mualot kaniya, wala gid siya tinik. Gitaral siya nga hinikawan sa hustisya, ug wala nanumbalin sa iyang gidangatan. Giunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa atong kalapasan. Giandaman siya lubnganan tipon sa mga kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat og dautan ni makasultig bakak. Ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos o pagsakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat ug makabaton siya taas nga kinabuhi. Ug pinaagi kaniya matuman ang laraw sa Ginoo. Inig katapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kung alagad, ug siya maoy mopas-an sa silot sa katawhan aron mahimo silang matarong. Busa pasidunggan ko siya uban sa mga bantugan o gamhanan, kay nagpakamatay man siya tipon sa mga kriminal. Gipas-an niya ang mga sala sa daghang mga tao, ug siya'y nag-antos puli kanila ug nag-ampok aron sila pasayloon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gitugyan ko ang akong kinabuhi, diha sa imong mga kamay. O Ama, gitugyan ko ang akong kinabuhi, diha sa imong mga kamay. Kanimo Ginoo, nagadamot ako nga dili gayon unta ko kaulawa. Sa imong katarong luwas ako,
kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason o Ginoo, matinod anong Diyos. O Ama, gitugyan ko ang akong kinabuhi, diha sa imong mga kamot. Alang sa tanan akong mga kaaway, nahimo akong salabayo. Sa kakatawanan, alang sa akong mga silingan, ug usa ka kahadlukan, alang sa akong mga higala. Ang nakakita ka nako, sa gawas nagpahilayo ka nako, hikalimtan ako sama sa mga minatay, nga wala hinumdumi. Sama ko sa usa ka panagsan nga buwan. O Ama, gitugyan mo ang akong kinabuhi, diha sa imong mga kamot. Apan ang akong pagsalig, anaa kanimo o Ginoo, nagaingon ako. Ikaw ang akong Diyos, sa imong mga kamot, anaa akong destino. Luwas ako, gikan sa gahong sa akong mga kaaway, ug mga mangguguban. O Ama, gitugyan ko ang akong kinabuhi, diha sa imong mga kamot. Ipadanag ang imong naong, ngari sa imong sulugo. Luwas ako, diha sa imong kaluoy, pagmaisog sa pagligon sa kasing-kasing, pamungkanan nga nagalaom sa Ginoo. O Ama, gitugyan ko ang akong kinabuhi, diha sa imong mga kamot. O Ama, gitugyan ko ang akong kinabuhi, diha sa imong mga kamot. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Mga igsoon, ligunon ta ang atong pagtuo, kay doon na kita'y pangulong pari nga halangdon nga atoa na sa presensya sa Dios. Si Jesus, ang anak sa Dios, ang atong pangulong pari, dili sama sa ubang pari nga dili mubating kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunoa, usa siya ka pangulong pari nga gibintal sa tanang paagi sama kanato. Apan wala gayud makasala. Busa, magmasaligon kita ug muduol sa trono sa Dios
Diin atoa ang grasya aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo ug nangaliyo po si Jesus uban sa kusog nga pagtuwaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapamsalon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios, apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakaton siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit, nahimpit man siya. Nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang pasyon sa atong Ginoong Jesucristo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Human si Jesus makaampo niini, milakaw siya, kuyog sa iyang mga tinun-an, ug mitabok sa sapa sa Kidron. Ni atong dapita, may usa ka tanaman, ug misulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Si Judas ang nagbudhi kaniya. Nakatultol niining dapita kay si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mag-adtuan man didto. Busa miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga sundalo ug pipila ka gwardiya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Parisiyo. Sangkap sila mga hinagiban, mga parol ug mga sulok. Nasayon si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila. Busa mitagbo siya kanila ug miingon. Kinsay inyong ipangita? Sila mitubag. Si Jesus nga taga Nazaret. Ako. Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya. Nagbarog dito uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, misibog sila ug nangatumba. Ug gipangutana sila pag-usab ni Jesus. Kinsay inyong ipangita? Misibog sila ug nangatumba ug gipangutana sila pag-usab ni Jesus. Kinsay inyong ipangita? Si Jesus nga taga Nazaret. Sila mitubag. Gingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako'y inyong ipangita, ayaw ninyong hilabdi kini uban. Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga mawala ni adtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya, si Simon Pedro nga may espada, milanet niini ug gitigbas niya ang ulipon sa kamulong pari ug naputol ang suong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro. Isakob ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan? Unya, gidakop si Jesus sa mga sundalo uban sa ilang kapitan ug sa mga gwardyang Hudyo. Og siya gigapos nila ug gidalauna ngadto kang Anas, ang ugangan ni Caiphas, nga mao ang pangulong pari ni adtong tuiga. Si Caiphas mao ang nagtambag sa mga Hudyo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro ug laing tinun-an misunod kang Hesus.
Ang maong tinunan kaila sa pangulong pari. Busa, mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa pangulong pari. Nagpabilin si Pedro dito sa gawas duol sa ganghaan. Mibalag pagula ang laing tinunan nga kaila sa pangulong pari og misulti sa babay nga didto sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babay nga didto sa ganghaan miingon kang Pedro, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhanan? Dili uy. mitubag si Pedro. Tugnaw katong panahona, busa ang mga sulugoon ug ang mga gwardiya naghalin og kalayo, ginamit ang uling ug nagdamdam sila nga nagbarog libot niini. Miduol si Pedro og mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya, gipangutana si Jesus sa pangulong pari mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulon-an. Si Jesus mitubag. Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo gibuhat ko sulod sa sinaguga o sa templo. Wala ko'y gisulti sa tago. Busangang nangutana paman kanako. Mao'y pangutana ang mga taong nakadungog kanako, kay nasayod sila sa akong gisulti. Sa pagsulti ni Jesus niini, gisampa siya sa usa sa mga gwardiya ug giingnan. Nganong nakaako ka pagsulti, ingon niini sa Pangulong Pari. Si Jesus mitubag kaniya. Kung may sayok ako sa akong gisulti, ipahayag ini sa tanan nga ani-anini. Apan kung gusto ako nga nung gisagpa mo man ako. Unya, ginapos gihapon. Gipadala siya ni Anas ngadto kang Kaypas, ang pangulong pari. Ni adtong higayuna, nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya. Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhanan? Apan milimot si Pedro. Dili uy. Miingon siya. Unya, usa sa mga ulipon sa pangulong pari, paryente sa taong kansang dalunggan giputol ni Pedro. Nangutana, Dili ka ba ang akong nakit-an uban kaniya dito sa tanaman? og si Pedro miingon na usab. Dili. Og diha-diha, may mitugtugaot nga manok, unya gikan sa balay ni Kaypas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag, ang mga Hudyo walang mosulod sa palasyo kay dili sila buot mula pa sa balaod sa ilang tinubuan, bahin sa panglinis. Aron makakaon sila sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Busa, migula si Pilato og nangutana kanila. Unsa may inyong sumbong batok nining tawhana? Sila mitubag. Dili unta namo siya dadon ngani kanimo kun wala pa siya makasala. Og si Pilato miingon. Tad-ani niyo siya ug hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudyo mitubag. Wala itugot kanamo ang pagpatay tao. Nahitabo kini aron matuman ang isulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang pagiha mamatay siya. Unya, mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Jesus ug gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Si Jesus mitubag. Imo ba gayud kining pangutana? O gisultihan ka ba hinuon sa awan mahitungod kanako? Si Pilato mitubag. Hudyo ba gud ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo nga kanako. Unsa ba imong nabuhat? Si Jesus mitubag. Ang akong ginharian dili iya niining kalibutana. Kung ang akong ginharian iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi ang akong ginharian dili iya niining kalibutana. Tungod niini,
nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba diyay? Si Jesus mitubag. Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod ini nataw og mianhi ako sa kalibutan aron sa mga alang sa mga lamang sa usa ka tuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Kay unsa may kamatauran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya mibalik pagula si Pilato ug miingon sa mga Hudyo. Wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan, sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa paghiling sa pagpasaylo. Gusto nga kamo buhian ko ang hari sa mga Hudyo? Sila misinggit pagtubag kaniya. Dili siya, si Barabas mo yung gusto. Si Barabas usa ka tulisan. Unya gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimong purong-purong sa mga sangang tunokon ug gipahaong nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban ang sab nila og sapot nga dagtong pula ug nanuol sila kanila ug miingon, mabuhi ang hari sa mga Hudyo. Ug siya gipanagpa nila. Unya migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tao, Karon, dag-on ko siya kami kaninyo, aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. busa migula si Jesus nga nagsulod sa purong-purong nga tunokon ug sa sapot nga dagtong pula. Unya miingon si Pilato kaniya, Aniya ang tao, sa pagkakita sa kadaghanan kadagkuan sa mga pari ug sa mga gwardiya kaniya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus, ilansang siya. Si Pilato miingon kanila, kung mao na, kuha ka siya o ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan, nga silutan ko siya. ang mga Hudyo mitubag. Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon, kay siya nagpakaanak sa Dios. Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siyang kahadlok. Busa mibalik pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Jesus. Tagadiin ka ba gayon? Apan si Jesus wala matubag kaniya. Busa si Pilato miingon kaniya, Dili ka ba matubag ka nako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo o papalansang kanimo sa krus? si Jesus mitubag. Wala ka untay kaom kanako kung wala pa kini ihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nga nagtugyan kanako nga kanimo, masad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini, nanimuha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudyo misinggit. Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili kay galas sa emperador. Kay bisan kinsay nagpakahari, kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom dito sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bespera sa pangilin sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudyo. Aniya ang inyong hari. Apan sila naninggit sa pagtubag. Patya siya, patya, ilansang siya sa krus. Si Pilato nangutana kanila, Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? ang kadaguan sa mga pari mitubag. Wala kami hari gawas sa emperador. Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpas-an sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlan, dapit sa kalabira. Sa Hebreo, ginganlan kini Golgota. Ug dito siya gilansan nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo og gipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang isulat mao kini, Jesus nga taga Nazaret,
ang hari sa mga Hudyo. Daghang mga Hudyo nakabasa niini, kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin o sa Grego. Ang mga kadagkuan sa mga pari miingon kang Pilato, Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudyo, kundi nga mingon siya, ako ang hari sa mga Hudyo. apan si Pilato mitubag. Ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa krus. Gikuha nila ang iyang supot o gibahin sa ukat. Usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang biste nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay. Dili nato kini gisiol, magripa hinuon kita kung kinsay makapaligya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong biste. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo duol sa krus ni Jesus. Nagbarog ang iyang inahan ug ang iyang igsuon sa iyang inahan, si Maria asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan. Babae, ania ang imong anak. Unya, miingon sa tinun-an. Ania ang imong inahan. Sukat ni adto, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Human niini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan matuman na ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon. Giuhaw ako. Dito, may usa ka panaksan na puno sa suka, ug nagtudlog silang espungha sa suka ug gibutang sa usa kasama sa estupo. Ug giisa nila kini ngadto sa iyang bakba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya. Natapos na. Unya, midipo siya ug namatay. Palihog mang luhod. Ang mga Hudyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga batiis sa mga tao nga gilansang sa krus. Ug unya, kuhaon sila. Gihimo nila kini kay beres man kadto adlaw sa pagpangandam. Ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlaw ng ipakahulay. Sanglit, ang umaabot nga mga adlaw ng ipakahulay balaan man kaayo. Busa, nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamalit ang mga batiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa kadungol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa, wala nila balia ang iyang mga batiis. Apan ang kilid ni Jesus, gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tao nga nakikita ang ining hitabua, nagmatuod niini aron manuo usab kamo. Tinuod ug kasaligan ang iyang gisulti, ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Walay bukog niya nga balion, ug may lain pa gayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Ang mga tao motanaw kaniya nga ilang gidughang. Humani ini, si Jose nga taga-Arimatea mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus
apan sa tago lamang, kay nahadlok man siya sa mga kadagpuan sa mga Hudyo. Gitugutan siya ni Pilato, busang adto si Jose o gikuha ang lawas ni Jesus. Og si Nicodemo, ang nakikita kang Jesus. Ang nakikita kang Jesus, usa ni anak kagabi, mikuyog kaniya, dala ang mga kalim-an ka kilo nga pahumot, sinako nga mira ug alo. Unya, gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus ug ilang giputos o panapton nga nino uban sa mga pahumot. Kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubog. May usa ka tanaman dito sa rapit diin ilang gilansang si Jesus. Sa maong tanaman, may usa ka lubnganan nga wala pa kayod kalubni. Og sanglit, adlaw man kadto sa pagpangandam, ug kay duol raman ang lubnganan, ilang gilubong si Jesus dito. Sa atong paghandura o atong ibutang atong kaugalingon, atong bangan sa krus sa atong Ginoo. Atong hinumduman ang tudlok o gipunting karon sa atong mga pagbasa. Sa una na itong pagbasa, giingnan ta nga apan giantos niya ang mga kasakitan nga kitaon tay angay nga mag-antos. Gipas-an ang atong mga palasunon, aalantoson. Apan giisip ta nga ang iyang pag-antos silod kaniya sa Dios. Kung may pagkatinuod na, kay sa unahang bahin maingon naman sad, ang Ginoo nag-imingon. Ang Ginoo nag-ingon, mao'y akong kababuton ang pagpaantos o pagpasakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Dili ba? Kadaghan nato nagisigutan dinhi. Naa sa usawon sa Hebreo kapitulo 4, kapitulo 10, versikulo 7. Nga niingon ang anak ngadto samahan sa dito pa siya sa langit, suwa pa sa manao. Halad sinunog wala ning way kahimo. Hinunuag iandaman ko nimong ang lawas, busa ni ako ipadala. Unsa may tuyo sa iyang pagpadala, aron ang iyang lawas na iyang isulob sa iyang kaugalingon, gikan kang Maria, iyahan mo himuon niyang halad, bayad sa kasalanan. Siya ay mag-antos sa atong katuson. Kung nahinumdum sa no sa atong ibasa gahapon, iingnan yuta na iyahang gidawat o giangkon ang atong alantuson. O karon ibalik sa atong ikaduhang pagbasa gikan sa sulat sa Hebreo nga bisan siya anak sa Dios, nagkat-on siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang pag-antos. Mauna nga pangayoon nato nga makatan-aw kita o makakat-on ta. Sa palig-ingna ni Kristo kaysa ato bang kaginugasay siil gahapon, giinan kita niya. Ipakitaan ko ka magpalig-ingnan aron inyong sundo. Siya mao ang Ginoo o magtutudlo ng alagad.
Dili na sayon ang pagpangalaga. Pag antos mo na, kayo sahay, suphon mo kasi mong gialagaran, tinoo nila. No? Bisan pagkakaw kayo sayop na yung baruganan, kung ino nung brad, kanan, pwede ako pamalandungan ng imuhang baruganan. No? Niya ang may pulong sinubra na mauling isulti. Pwede nyo kag-ingnon. Ano, nakasunod yun ang pulong Ginoo. Moram sa nakasunod, ako yun yung masunod. Diba? Kusok kayo kitang manupo. No? Mauna ang pagpangalagad, dili kini sayon. Okay? Pero mauna yung gibuhat ni Kristo. Andam kang mag-antos aron maluwas ang katawhan sa Diyos. Maunang atong una, kagahapon ninyo na amgoy upan ninyo nag-umpisal na daghan. Atong pangayon sa Ginoo makuha ng atong batasan na murag ang hawod. Kusog kayo manikmat. Patubang batasan na mura o no? Patubang mura kong ligas ba, matandugan, mamaa. Namdo mo? Mura o chihuahua, matandugan, kusog kayo mangusig. Mura o buldog, mangulog yun, di kayo mangulog, udas mo, mamaak yun. No? Dabahamakon ka. No? Si Kristo din itaon yun niya ang iyang kaugalingon. No? Mauna ang maayong sulugoon sa Diyos na sa tulong bahin, katatlusang bahin sa pasahon ng Propeta Isaias ug mao ginay gisulod ni Kristo. Unya, samtang niingon ang Dios, mao'y akong kabubuton ang pagkaantos o pagsakit kaniya sa diyang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sala, makita niya ang iyang mga kaliwat o makabaton siya taas nga kinabuhi o pinaagi kaniya matuman ang laraw sa Diyos. Tuod man, no? Tuod man, daghan ang maluwas. Although dili tanan, kaya daghan gyapon mapili sa sayon, daghan mapili sa hawod-hawod na pamaagi. No? Bisan kayo ng mga pare, naapo na usahay sa volunteer sa kapa, samot na tingalin nyo din no? Pero mao na, kagikan mo kalibutan sa hawod-hawod. Pero na atong kalibutan, hawod-hawod mo yun no? So mao ni na atong pangayoon na bisan ini kalibutan na atong ipuy-an, makamaogutan musulod ni Jesus. Makapili ka o mangayo grasya na makasulog yun taniya. Kay naagya pong resultan sa atong sulat sa Hebreo. Humalikod. Tungod kay mapausanon o buutan man siya, gidungog siya sa Diyos. Apan bisan pa siya ang anak sa Diyos, nakakaton siya sa pagkamasinutanon, pinaagi sa iyang pag-antos. Sanglit mahimpit, nahimpit na man siya, nahimo siyang tinugdan sa dayon nga kalawasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Siya may tinugdan sa atong kalawasan. Ug wato pa ni San Pablo sa sulat ngadto sa Kolosa 1:24 ningon siya, ko na ang akong ikalipay na akong pagantos alang kaninyo, alang sa katawhan sa Dios. Kay pinaagi rin akong pagantos, nagtampo ko ang mahimpit
ang nagkulang pa sa pag-antos ni Kristo para sa iyang lawas na maong simbahan. Mauna, ganihon na ito itong kagalingon na makamautang mo antos diha sa akong pagpangalaga na dili na maghawag-hawag. Ulili mo na, no? Mangalaga aron maluwas sa lugar. Mudah mo butas ini ang makamaugitan ng musulod ni Kristo. Pangayuon na ito na iyan ang nagdakol sunod sa iyang mga lakad. Alang sa santos nga simbahan, mag-ampok kita nga minahal mo yamot, palihog mong loob. Alang sa santos nga simbahan, mag-ampok kita nga minahal mo yamot, alang sa simbahan sa Diyos nga nalagom sa kalibutan, ang Diyos na mahal nga nagahon sa tanan, mag-agak o maghirusa, unta ka nato aron makisamba kita kaniya sa kalinaw o kahusay. O Diyos nga magagahong mulay katapusan, imong iparayag ang imong himaya sa tanang mga nasod pinaagi ni Jesucristo imong anak. Tultuloy kami pagka makanunayon sa among pagtuo ug sa pagsangyaw sa imong ngalan ug pagpadala sa kaluwasan ngadto sa tanang mga tao. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog ang loob. Alang sa Santo Papa, mag-ampo kita alang sa atong Santo Papa Francisco, ang Diyos na nagdili kaniya sa pagkasanto Papa, maghatag unta kaniya kaayuhan o kabaskog sa lawas, ang mamaayo na pakigiya o pagdumala sa santos na katawahan sa Diyos. O Diyos na magagahong magulay na napusan, ikaw nag-agak sa tanan mga butang, pinaagi sa imong pulong, ikaw ang nagdumala sa tibuok kakauhan ng Kristiyanos, sa imong gugma panalipdi ang Santo Papa si Francisco, nga imong ipili alang kanamo, ubos sa iyang pagpangulo, liguna ang among pagtuo, kini o himua kaming mas maayong mga Kristiyanos, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
alang sa kaparian ng mga siglar sa simbahan. Manglungkot kita. Magampo kita alang ng Musipalma, atong obispo, alang sa tanang mga obispo, mga pare, ug mga diakono, alang sa tanan mga alagad simbahan, ug alang sa tibuok nga nagpagtutuong katawhan sa Dios. O Diyos nga magkakaang kulay karapusan, ang imong espiritu mao'y nagdumala sa simbahan, unihimo kaniyang santos, pakalinghoge nga mo mga pagampo, ug tabangay kaming tanan sa among tagsa-tagsa kapagtawag, aron kadungagan ang among mga kakugi, pagtuman sa among mga katundanan, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga nag-andam aron kabunyagan, palihog magluhod. Magampo kita alang ni atong nanandam, alang sa bunyag. Ang Dios nga malululayon, maghimo unta nga mabulig sila sa iyang gugma. Mapasaylo sa ilang mga sala, pinaagi sa tubig, sa bagong pagkatao, ug maghatag kanila sa kinabuhi, dihan niya si Kristo atong Ginoo. O Diyos nga magkakaang kulay karapusan, giyatagan nimo kanunay ang imong simbahan ng bagong mga sakop. Dungagi ang pagtuo o kahibalo niadtong nangandam alang sa bunyag, himua nga mataw sila pag-usap pinaagi sa tubig usay nga naghatag og kinabuhi, ug himua silang sakop sa imong piniling katbanay, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa gayusa sa mga Kristiyanos, palihog sa pangluhod. Magampo kita alang sa tanan nato mga sungod nga sama kanato nagtuo kang sa Kristo. Ang Dios magiusaw o magpundok sulod sa usa ka simbahan sa tanan nga kinasingkasing nangita sa kamatuoran. O Diyos nga magagahong ang walay karapusan, ikaw nag-amping sa tanan nga imong gihiusa, tanawa nga manuyo ng tanang nasod, tanang nagsunod kang Isus, nga imong anak, kaming tanan imo tungod sa among mga tungod sa usa ka pagbunyan, himua kami nga usa diha sa kabugo sa pagtuo, ug ampingi kami nga hiniusa diha sa inagsunay paghigugma, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mag-ampo kita alang sa lungsod nga Hudiyo. Sila ang unang nakabati sa pulong sa Dios. Magpadayon ta pagtubo ang ilang kahibalo ug ugma sa iyang ngalan ug ang ilang kamatinud-anon siyang kasagutan. O Diyos nga magagang wala kadapusan, patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong simbahan. Kaniadto imong gisaad ang kaluwasan kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat ug naghimo kag kasabutan uban kanila. Dada sila karon nga sa hingpit nga kaluwasan nga imong giandam alang sa lungsod nga una nimong gipili, kini among ibangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang kanila nga wala magtuo kang Kristo, palihog sa pagpangluho. Magampo kita alang niadtong wala magtuo kang Kristo. Ang kahayag sa Espiritu Santo magtultulunta kanila sa dalan sa kaluwasan. O Diyos nga magagahom ug walay kadapusan, himua nga sila nga wala magtuo kang Kristo, magakaplag sa kamatuoran diha sa ilang paglakaw sa kinisingkasing nga katarong sa imong atubangan. Tabangi kami pagtubo diha sa gugma alang sa usag-usa o sa pagsabot pag-ayo sa misteryo sa imong pagka-Diyos o sa pagkahimong mas hingpit nga mga saksi sa imong gugma atubangan sa tanang katawhan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang kanila nga wala magtuo sa Dios, palihog malugod. Mag-ampo kita alang niadto wala magtuo sa Dios. Makapahimuot uta sila sa ilang mabubuhat o manulubos. Pinaagi sa pagkakinasingkasing sa ilang konsensya o kinabuhi. Magagahong buhay kitubang Diyos, gibuhat mo ang tao, aron ang tanan mangandoy sa pagkakaplag kanimo, kung makabaton sa kalinaw human ikaw, makaplagi nila, itugot nga bisan sa tanan kakulian nga magbabag sa ilang dalan, makailaon ta sila diha sa kinabuhi nga mga sama Kristiyanos sa mga timaan sa imong gugma o kaluoy o mudawat na malipayon kanimo ang usab matuod nga Dios ug amahan namong tanan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga namunuan sa gobyerno, palihog sa tulog.
magampo kita. Alang sa nagalagad sa gobyerno, ang Dios mag-agak unta sa ilang mga unahuna ug mga kasing-kasing aron ang tanan nga ilang gialagaran magpuyo diha sa matuod nga kalinaw ug kagawasan. O Diyos nga magagahom ug walay karabusan, ikaw nasayod sa mga gipangandoy sa mga kasing-kasing sa mga tao, ug ikaw ang tigpanalipod sa ilang mga katungod. Sa imong kaayo, bantay ang anaa sa gahom, aron ang tibuok katawhan, tibuok lungsod, bisan diin makapahimulo sa kagawasan, sa tinuan, sa kahintang nga walay kahadlukan ug matuod nga kalinaw kahusay. Kiniamong ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga gikinahanglan sa tanan, palihog sa pagluhod. Mag-ampo kita nga minahal uyabot, alang sa gikinahanglan sa tanan. Ang Diyos, ang amahan nga makagahom, maghatag itag kaayuhan sa mga masakiton, kahupayan sa mga himatyon, maayong magpanaw sa mga nagbiyahe, o kagawasan sa mga gibilakbo, supat sa katarungan. Luwason unta niya ang kalibutan sa tanang mga sayo, sa gutom o sa mga sakit. O Diyos na magagahom, ug walay karapusan, ikaw naghatag ug kabaskog sa mga gikapuyan ug bag-ong kadasig sa mga nawad-ag paglaom, patalinghogi ang mga pag-ampo sa tanang nagsangpit kanimo diha sa ilang mga kagulanan, aron makabaton sila sa kalipay sa pagdawat sa imong hinabang diha sa ilang kinahang mga panginahanglan. Kiniamong ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Dali ka mo, simbahon ta ang Ginoo.
Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Dali kamo, simbahon ka, Ginoo. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Dali kamo, simbahon ka, Ginoo. Dawatun mo ang pag-antos sa tanang mga adlaw. Siya imong pas-anon sa tanang higayon. Hinalang akong lungsod, tubaga ako. Unsa bang nautan ang nahimo ko nga nakalimo, ngali alang krus ilang mo ako. Kapilit ko ang inyo, akong lawas o dugo, buhingahan dumanan sa dakong pag-iuman, sa matabuhan inyo akong ihandog, ug ako magpabilin sa inyong giliran.
Tubaga ako unsa bang kautan ang nahimo ko nga nakalimo nga nialam ko ilang sangko ako kamu karon na nabuta wala ninyo makita wala kamu masayo sa gugma sa inyong Diyos kamu karon nagabaro sa iyang atubangan ang mga pasipala mao'y inyong gasal tubaga ako unsa man dautan ang nahimo ko ganha kanimo nga nianang cross ilansang mo dawat ka na ko dili kayod mamatay ayaw ako isalikway aron ka mo mabuhi sunod ka mo ka na ko ngadto sa amahan pinalangga kong lungsod tubaga ako unsa man dautan ang nahimo ko kanimo ngani anang Diyos ilansang mo ako ang magbubuhat nga natubos kanimo ang imong kaalaon ako gani ang bitan aron lamang pagpakita sa akong paghigugma o kini imong balus tulog kong latigo
karon manindog magampo ka sa atong amahan. Paniko nato ang pulong itudlo ka nato sa atong manunod. Nangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahalayo sa tanang kasamo, samtang nagpaabot kaming malawomon sa magbalik ni Kristo among Ginoo. Kaimo man ang ginharian, ang gahom o ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, ang pagkalawat sa imong lawas o dugo, dili unta makapahamutang o hukom batok kanamo. Hukom o silot batok kanamo. Kung dili tungod sa imong kaluoy o gugma, panlitik, manalipod unta o magkambal unta sa among kalagog lawas. Kini mao si Jesus ang Kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gitawag aron moapil sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, dili ako amay nga makalawag kanimo apan pamulong lamang kung mamayo ako.
O Diyos nga magagaho, magwalay kadapusan, giyatagan mo kami bag-ong kinabuhi, pinaagi sa madaugong kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo. Ipadayon kining makaluwas nga buhat, makaamgo unta kami kanunay sa among pagpakikambit nining misteryo o magpadayag unta kami kanunay niini sa Kristohanong pag-alagad kanimo diha sa mong ug sa among mga kaigsunan kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Yuko ay niyong ulo. O Ginoo, nakasaulog na kami sa handumanan sa kamatayon sa imong anak, among Ginoo, among manunubos. O nakakaplag na kami kalauman diha sa iyang pagkabanhaw. Upaya kanunay ang among ang imong katawhan
Panangini kami ug pasayloa ang among mga kalapasan. Ligo na pagyud ang among pagtuo ug padangata kami sa kalawasang walay katapusan. Diha sa mong pagpangalagad kanimo dinhi sa yuta hangtod pagiguban ninyo sa imong himaya nga walay katapusan sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manangin kaniya ang Diyos gawos tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Manandong ka, no? Huwag ato pangayoon na ang pagkabanhaw sa Ginoo, mahitagugol sa akong kinabuhi.